Anak na Kay siya. na uban, dili siya masud ang gibati ko way mga tanam no. Tanon po ninyo pa na. It's me agad Super Migo and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, kuan. Ako po tanay ko sister kun ang usa ka tawo day ba na ay kuan ay paglantaw sa imuhan ay pagtingin ba. Unsa ay kuan, unsa lay sign ana para nimo? Kuan, kiniglantaw niya mag-blink ang kalimutaw. Dayon. Yung magsigig balik lantaw nimo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Inana day na. Unsa daw ko ay? Ikaw ay kakslay anak ay, na-crush mo I sa never katawo. tried. Wala di. No one crushes me. There's nothing more. Wala di ay. Pero nasa like kag pamisita sa una, daghang na misita. Wala. Ang katira naman yan. Wala Japan. Uy. Ano man na? Ikaw, nakapamisita na ka. Yes, as always, as ever, sa tanan na akong na girlfriend, nakapamisita dyan ko silang bala kay I just want to know the parents o unsa ko ka sincerity sa May namisita ka, ayaw mo. Okay. Hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Handaan mo ha. Okay mo follow up mo ko sa personal although sa chat mo ko ni nanguyap sa text pero I want to follow up mo gud untag pagpanguyap pero lingon naman sila nga uyab na ko na medego na to. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. So ang ako mong ingon misita jud ko para makita sa ginikana unsa ko sensors ilang anak ba like para kamong mga laki diha, kamong mga boys dili mapakita inyong tinuod nga pagkalalaki kung di gyud mo atos balay baye di ba kay Parang may naamoy ako hindi maganda. kay kana gong mamisita kana gong manguyab-nguyab mos mga kuan mga dradapli ng kasada bypassing guna wala unang-una na wala mo naghatag og respeto sa ginikana. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Di ba? Kaya kung naghatag mo respeto, so magpakita yung silang balay. Although, bisag uyab na mo, but mangita man dyan ka o kuhaan ka na bang serve permission sa gahimo. Kaya kung wala nang ginikanan ang bayhana, wala man po kayo mapanguyaban, di ba? Di ba, Day? Hindi. Okay pa na, karon panahon na, Day, okay ra ang mamisita? Mas okay na mamisita ka, di pa mo uyab. Oo, much better man po na yun na, no, kay kuhaan ka ng, okay man, kanang, mayo magud mamisita gyud before sa magkauyab kay kuan man. Pero kung for the girls pod naman nga kung wala gyud pag-asa nimo ang laki ay nalaman pug palom-lom makailisod ba mo muglaom sa wala gyud. So kung wala kay pagtingin sa katawa ay lang pud dugay-dugay. Inawa jud ko gusto nimo so wa uti mo ana, di ba? Truth hurts. That. Sorry. Truth hurts. Truth hurts. pag prangkahan mo usa ka lalaki, Oo, sakitan yun sila sakitan siya. pagkakaangay. Yung ubang babae hadlok silang makapasakit sa uban. Pero mas mahal pasakitan nimo daan kaysa unya Mag-assume. pasakitan ending na. Para walay sakit sa dughan ba. Okay raman gud nako sa side po nako. Okay raman nan ritso nga sulti nga kanang ingnon ra gong wala dili lang ingon nga ano parang makigbulag gud mangita pagpaagi para makasala ni partner para mahay mong dautan sa banta. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Tawo no. Di ba may mong negative. So kung wala kay gusto sus katabo kung nakapagbulag istorya dito, di ba? Di kay drama-dramahon patang makisuod-suod pa siya boy best friend na. Kung wala gyud kay gusto sa kataw sulti na lang so di ba kay pahago-hagoon pa para tuon pa nang Pero dapat kamo ka gusto, dapat sensitive pod mo nga wala ka gusto ni ng tawo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! pero mas maayog man ganang mo open og sa istorya kaysa mag-assume ba basi na bukan lang ba Matan ani mo. Mahal mo pa ba ako? Kaya na uban, dili siya masud ang gibati ko way mga tanam no.
Sunon po ninyo panagsa. O kayo nangutan naman kog sulay, ningon pa mang lab. Panya, ang kuan, uga naman kayo, di ba? So, Basig, kinahanglan gasolinahan mo. so mura mong istorya with this, my sister. Na, mura to siya super fama. And don't forget to subscribe, hit notification bell din. And promise na ko, mag road 1K, road 1K. Promise na ko nga mag 1K subscribers na ko, then ako mag shoutout para di masayang yung kagwapo na ako ang vlog. So, mura to, and have a good day. Bye-bye!